ako si Jovit. Ginaingon, ang babae nga daga pa palikiran ha. Unsa na ka kung maminyo na. Mauning na ito po sa akong kinabuhi nga, di na ko mahimong mahikalimtan. Jovit, naasro na. Uy, tinuod ma? Kalit bag na uli silanat bagong bandayon. Kananan kita na kong pinya, ha? O langga. Langga, Hmm. ikaw ako naghatod sa imong giparag nga pinya. Di lang ko magdugay langga, ha? Unsa? Pero langga, abi na ko. Hala ha, giingnan bet kang daan sa text. Nga, na ako'y atuon. Di man ta gani kumuanhi. Pero namugos man gid ka. Importante din ha. Alangan, sige langga, ato na ko. Ay, sige Runa. Ako no, nakapantay ko sa imong uyab, Jovit ba? Mura magdili concern ni mo. Gihilagtan ko ka. Duha na ruk adlaw. Pero, karon pa maniduaw ni mo niya. Tanawa ra gud ni uli lang sa dayon. May importante mo gano siyang adtuon ma. Importante asa man. Huwag ko makapangutana mo eh. Ay, sige lang mo eh. Tagan na lang ako sa higayon. Unyag siya'y hilantad, halos di gani ka mo pauli din is ato kay nabalaka ka niya. Pero siya, ambot, sa naglasiyas uyab ni mo, Jovit. Wow! Gupo siya kong Kuya Jubit, oy! Karon pala ka dong Renner, ha? Asa mga kuya? Doon na may lunch nga date ni Runa. Ha? First year anniversary mo na mo ni Runa, dong Renner. Wow! Sige dong, di lang ko magdugay ha kay sa puto niya to si Runa nga magpaabot na ko. Bye dong! Enjoy sa inyong lunch date, Kuya Jubit! Ha? Humana to kaon, malakaw ko, ha? Asa? Asam ka? May pakikitaan ko. Akong close friend, gikan sa abroad. May na lang, hatagan kong chocolates. Oh, Uy, sumang ka, magkamutingog niya. gusto nta ko nga humanatog kaon din eh. Mananaw tag sini. Ay, next time na lang, uy. Di bito na budagan ang sinihan. Pero lang ga, ato mang gudrong anniversary ko. Langga. Doon na patay na kang anniversary to celebrate. Di ko mag-inuwi, good langga. Oh, kasayo ko timong na uli, Jovit. Ay, makita ka nun sila si Ronald, yung close friend mga gikan sa abroad. Mao ba? Boday nag-uol ng dagway ni mo. Saon nga, gusto pa man ko nga mananaw mig sini. Pero ni baliban mo dyan ako, kay makikita pa siya sa iyang close friend. Oy, sana all dunay close friend gikas abroad. Ato na ko, ma. Ambing ang banda-banda ni mo, ha, Riner. Ay, kabala ka, ma. Iyaton mo sa mong service nga ban. Kay, kadlaw na bayan ng human. Okay, ambing anak.
Okay ra karon na nga. Ani tadi ni mag-date? Okay na kayo, Cyril? Dito ta nabitaw. Dali ron. Okay, Cyril. Kailan ko itong babae na lagi ni stage? Si Runa man itong nga uyab ni Kuya Jubit. Ayun pagtumutumo diha, dong Renner. Kuya, si Runa gyud ako nakita gabi. Nga may kuyog na lalaki ug nag-holding hands pa silang duha. Resto bar? Live band? Oro na, gabi ba? Ay, gusto. Nagkuyog mis ang close friend kay gusto siyang malingaw. Katibang akong gingon ni mo nga gikan sa abroad. Babae o lalaki mong close friend ro na? Papay, of course. Nakakita ni mo si Renner. Kato ba akong manghod ba? Nakitaan mo gabi kay ilamang banda ang nitukar do gabi. Unsa? Nag-holding hands mo sa kuyog ni mo gabi. Di babae, kundi lalaki. Sorry, Jovit, ha? Kasi sorry. Lalaki nga akong kuyo gabi eh. Siya nga akong nauyab sa wapata. Kuya? Kasi, Chat siya na ako niya. galawa na diya. Nagka-chat tayo mi, pero nagkabalik mi mang nibalik siya din ni Pinas. Mau di ay. Naina ni Murunoy. Humok rum de kagilong. Jovit. Sorry ro na, nakaliptan like ko itong higayon na. Dawatan na niyo mga flowers o chocolates o. Ako ning peace offering ni mo. Wala kaya ngayong silosan. Kay nagbuwag na mi. O, nibalik na siya sa gawas sa nasod. Ang binangbuwak og chocolates, be. Salamat ro na ha. Nga okay na tang duha. Jovet, dugay pa ni mama ng salita. Apit naman man. Nga naman. Birthday manggutan sa kong papa. O gusto siya nga magbanding ni. Oh, mo ba? Uban ko lang ka. Ha? Uban man ka? Kaya naman de. Uyaw man tao. Ipailayla ko si Papa. Kunya, mamalit ang gift para ni Papa ni mo. Noon sa mantaon ka, oy, manggod ko imbitar ako. Huh? Ayaw pamugos o kaban ako. Oh, siguro na. Wow, kanindot sa mga waiters din uy, nag-skates nga mag-serve. Karon ka pa makaanhi din eh. Karon pa cute. Order na, Runa. Okay. Waiter! Waiter! Ma'am, coming. Unsay ay order nimo, ma'am? Kini. Oh, kini. And this one, this one also. Okay, love. Unsa imo and also this one, oh. Ikaw lang pili para na ako. Karon lang.
Nakibaw ka naman sa akong paborito, ha? Ipalipang, Rona. Okay. I don't get this one, oh. Also this and this. This one pa yun. You like this? Siguro. Oo, naman man. Luyas kong agaw eh. Jovet? Ano nahilak man ka? Di lagi taon to ako'y nakitaan sa mo ig-agaw gabi, uy. Grabe naman sa nang ig-agaw ni mo, uy. Promise. Di lagi. Ikaw lang ito. Taka man ka, uy. Di lagi ko sa mo gabi eh. Nagtanaw lagi kong TV. Uy. Kitikon, biyero. Di na mo hilak eh. Ayaw, gilok ba? Gilok lang. Aribid-apit, Gilok ba? be, oh. Ayaw lagi ba? Ayaw lagi. Ay, ibaw lagi. Kanong kita. Ingnan to kang dito ako. Ben, basta di mo to, oh. Gusto na lagi, Gitik-gitik ko. gusto na. Gusto na. Itik. Gilok lang kayo. Basta na. Di ko mo ng spaghetti ni mo, Jovet. Ang to na mo to ka na ako nga dito akong nakitan sa mo ig-agaw, bi, eh. Itik. Gusto na lagi. Gusto na. Kutas na kayo ba? Okay na. Di na ako totoo nga. Ikaw itong nakitaan sa ko igagaw nga si Val. Okay. Ha? Gusto na lagi. Ay, gusto na lagi. Gusto na. Nagdara ko sa gitik-gitik ni Rona itong igayuna. Pero bisag kung saan, paliking ragid siya. Kaya ako naman yung nakakita niya nga doon na siya kuyog nga lalaki di ang paingo na silang manood sa motel. Bago ito makasama ang kaagi ni Juvit. Dinining tulumanon. What's the style? Nada sa gitik style. Kinimaw sugilanon gisuwat ni Cecil de Jesus Cabrera. Dalit sa RMN Drama.